trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Adunay daghang mga butang nga atong gikabalakan. Kasiguruhan sa atong pamilya, atong mga trabaho, ug ang pagpanag-iyag mga butang nga sa atong pagtuo makahatag kanatog kasiguruhan. Ang mga material nga butang giisip natong panagang batok sa mga hagit sa kinabuhi. Apan kini nakapugong kanato sa pagpangita sa bugtong butang nga angay tang tinguhaon, nga mao ang gugma sa Dios ug sa katawhan. Kini lamang ang bugtong matuod nga bahandi, ug kinahanglan kitag mupilig usa. Ang matuod ba o sa mini nga bahandi? Unsay atong pilion? Palihog manindog ang tanan alang sa pagsimba sa Dios ang matuod natong bahandi. Sing a new song unto the Lord, let the song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Yahweh's people dance for joy, oh come before the Lord, and play for Him on their tambourines, and let the trumpets sound. Sing a new song unto the Lord, let the song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Yung Domingguha ang ato sa gisaulog sa ang Sunday of the God the Father. No? Di naggihalan ni Kristo ang iyang kinabuhi diha sa Eucharistia, diha sa krus, ngadto siyang amahan alas kapasilos ng mga sala. Panginoon ito ang grasya, no? Kaya sa Diyos nga itong amahan. Nga unta, tungod sa dugo, tungod sa gawisyo ni Kristo, kapasiluon niya itong mga sala. Natagaatan niya sa kalinaw, sa kasing-kasing, ug ang grasya ito kinahanglan sa kinabuhi. Dahil pa sa mga igsuong nga nagsimba karon sa telebisyon, unta ang inyong mga panalangin, inyong mga pag-ampo, no? Unta ihatas Ginoo ang kayon sa kisalawas o sa kalag. Pero maandang kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na ito ang atong mga sala. Israel.
kita sa Dios magagagahom sa tanan pasiluan ng atong mga sala dalong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Mag-aampo kita. O Amahan, kayong walay kinutuban, among sinugdan ong mag-aagak, ayaw pagmahilayo kanamo, pagpatalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasilo ang mong mga sala, pag-iuli kami nganha as kinabuhi, ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi og hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang nagsulat sa unang pagbasa, nagsulti base sa makapasubong kasinitian nga nagmatuod nga ang pagpanag-iya og mga butang ug ang mga tawhanong paningkamot lamang dili makahatag og kalipay. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Atong paminawon. Kawang, og walay kapuslanan ang tanan. Miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan, ug dili makatarunganon. Maghago ka, ug mag-antos sa tibuok mong kinabuhi. Apan unsa may makuha mo niini?
Wala. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan tang nga malipayon ang Ginoo. Isang yautang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Dios o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-ahang inyong mga kasing-kasing sama nidto sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, di ninyong gisulayan ang akong inyong mga katigulangan. Ila kung gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang ang inyong mga kasing-kasing. Ang bilis sa atong kinabuhi ug ang matuod nga hiyas nga gipanag-iya matud ni San Pablo, dili makahatag kanatog kasiguruhan. Kay ang Dios lamang ang makahatag kanatog kalipay nga dayon. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Atong paminawon. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo, uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Busa, patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak,
kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao, uban sa iyang kinaiya. O gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. Mao kini ang bagong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat. Sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit, mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na'y Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo na kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niya may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang ako ang igsuon, nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali sa kaninyong duha. Ipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo o likayi ninyo ang bisan unsang kahakog. Kang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa butang nga iyang gihuptan. Bisan unsa pa sa kadato. Misigulin si Jesus kanila nining sa bingaya. Diha sa kadato nga may yuta ug maayong abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa maangay kong buhaton? Kini akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang ako ang kamalig, magtukod ko og labi pang dako. Din ako ang tigumon unya ang abot o ang uban kong mga kabtangan. Inya miingon ako sa ako ang kaugalingon, pagkapalaran ni mo undo. Ana-ana kanimo ang tanang butang nga imong gikinahanglan alang sa kadaghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, paglipay. Panang Diyos miingon kaniya, ay buang. Ni gayong gabiuna, ikaw mamatay. Nya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Mitapos si Jesus, mao kining mahitabo kanila nga magtigom ang mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, pandili dato at tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong umabot ng Martes, dako kayong kalihukan sa itong simbahan karon nga maabot. No? Daghang kayong mga kausaban. Mga parokya karon, no? Magsaulog sila sa ilahang gitawag natog mga despedida o mga bienvenida. No? Magpagikan sila sa mga pare, sa bag-on lang assignment, kanya dawaton lang ang adlaw sa ang bag-o mga pare nga muna mo alagad kanila. Muna mo asking you nga, let us pray for them, no? Yan po na to sila nga mga ilang pagkabiyahe sa mga pare o sila o niyang pag-alagas bago parukya unta sila. Iba na sa mga pag-ampo
sila unta ingon to malipayon uban sa katawhan. Apel sa ko ni ana, no? Magdespedida ko gikan sa San Jose Pares Tabunok, no? Ug mo magbinida ko ngadto sa akong parokya sa Karkar, my hometown. Adto na ko. Lipay kay ko. Ay, morning, welcome. Goodbye and welcome. Pero, mga son, ang mintas ng handam ito ko sa nagpack-up ko ba? Itong nagpack-up pila kaadlaw nga ni. Sa ako ang namutos na ko sa mga san. Ina, tanan-tanan na ba? Nangandam na. Pastilan, nakurado ko. Kay sus, after how many, almost 6 years sa parokya diha, no, sa kadaghan akong sanina, didi, Wako ka matikod ba? Ikinig ko sa higod, nag-birthday pare, dahil kay batang ng mga sanina, tantanaan na ba? Hindi ako lang ipasok spandor ba? Hindi ako sa batasan ka, wala bang kong, na ako sa ng ganahan, balik-balikon mo ginako, manang-jutar ka magsulob sa nina, yun. Murag, mabalik-balik na ba? Murag nga, kadaghan ako sina niya eh. Daghan pang sapatos. Ito, daghan ako mga libro. Murag kayo. Daghan kayo mga gamay butang ba? Mga views, bitang hatag, bitang na yun, ha? Nawan mo mabli. Sus, namutos ko pag, sus, kadaghan ko na ini. Pila ka ni ka. Pero mga igsoon, ako nagtanong ako sa mga sinan, nagtanong ako sa mga sinan ako ba? Basta lang, no? Dihat ni Parador all the time. Dihat ni sa so, huwag nyo gamitan, no? Nindong ko itong sa Puong de San Pablo nga, kana mga sina sa imong Parador nga gamitan, di na imo, para nasa pobre. Nagunan ako nga, isang nindo, biya sila, bago pagani kayo, murag, gusto ko mo, ibilin ba, pero ko, something inside me tells me nga, panghatag na Ako lagi panghatag yun. Nawili ginoon ko, pero ako lagi panghatag. Hatag. Namili sa mga pobre, sa bukid, no? Iba mo ko sa mga pobre sa parokya na yun, kailan ako parokya sa mga pobre ba? Ako lagi panghatag ng mga kuhaan, tanan, nasakto sa nila, no? Mga kuhaan. You know, ako panghatag, tanood, na kawili, pero I feel good. Nigaan. Maybe I have done something good, tingali good. No? Nga, it was really foolish of me. No? Foolish. No? Nga ako nang kitipigan. And it was wise for me to give. Because after all, kining sobrang butang ni mo, di man imo. Alam man sa uban. I was happy. No? I was happy. Mo sa ako reflection sa gospel karon, no? Nag-apply ako sa gagulingon ako ba. Tinuod di ay when you can give, you're happy. Magaan. Muna nga dili kadaghan ako sa nagidana juta na lang kuno ngadto. Ikaw sa mga hatags para iwagsingila ba. Anyway, magison sa nuno ko ni sa Ebanghelyo haban hinugo sa pare bitaw nga nagwali. Ganing ngawari nga, pare nga. Kamu ayaw gyud mo yung taon kanang gitawag na to kanang paningkamot lah aron mo dato. Agi mo agpas ang kwarta, sige lang kwarta sa kinabuhi. Kay wong paniya nga kini kwartaha ko ba, no? Dili ni magamit, dili madani mo to sa langit. Sa langit way kwarta. Wali-wali. Pag human Diyos misa, nang iduol nga tao niya, batanon, padre ka ng, kami padre, among pamilya na langit tadi padre. Ano na langit man? Wa may kwarta. Pero kung langit pa nga sige mo mag-impirno mo bahay, gubot kay may kwarta.
Mga isuon, kining bahandi ba? Kwarta, for example, itong isigutan. Dili ni siya tao, no? Karang, this is a blessing from the Lord. Kisa ko di mag-ampo rin ngayon, di ta ka kwarta. Apilas mag-ampo to eh. Ampo ba tas luto? No? Apilas mag-ampo na. We pray for that. Yan lang tag kwarta. Sa ito yung pagkaon, sa pa-eskwela, bayad sa sakiton, bayad sa abang, balit load. We need it. Diba? That's practical. We need it. Ako, I need it sa mga projects in bahan. Usap hiway kwarta. We pray for it. Kaya, timali, kung sugot ang pagtabas ng isang katao, pag-isuon, we need resources. One of this is money. If you don't have money, how can you help? If you don't have anything. Ang kwarta, blessing ni sa mga isuon. Lipakin na ito ni pinasingtan, niya hinatag sa Diyos. It's a blessing, yun daw. No? That's why we pray for this. Ato ni maampo. Magbantay lang noon ta. Kini na siya. Magbantay ta. Magbantay ta nga kining kwarta, no? Dili ni muulipon nato. Dili ni siya mugamit nato. Kita'y angay mugamit sa kwarta. Kuya man ni siya kaayo. Kaya nabitay ingon, the root of all evil, the love of money is the root of all evil. Kung ang imo nang ang kwarta na gyud mo gamit mo, budominar mo na imong passion mga igsoon. You know, what happens? Grabe. What you do to get money. Kaya nga nakahakog, di man ka makontento, you want more and more. Nagawas pa gini ana, ang hitabo pa gini ini. Kung magkinalang ka mangawat, manikas, you do it. Ag-umagin mo patay. People would go to drugs, that would steal. This again, root of all evil good. When mauna na siya mo possess niya nimo. I have seen good. I have seen. No? Bisag sa ato ang tinuan kung ang kwarta na gani ang magkuan, it destroys our church. No? Nana. The worst thing good akong experience sa mga igsoon, kung kining kwarta ba, kining kwarta mo destroy na sa pamilya. Sometimes we give up kada ato ubang relationship bitaw sa isig usap because of money. Kadaghang pamilya ni bawa nako nga pagkalabing nila buhi pa ilang ginikanan. Pagkamatay na, pagbahin-bahin na sa yuta, bisag bahin lang sa siyang na hibilin, bisag tinidor sa kutsarang na hibilin, magkalalis na gani, nagkaaway na, tamas ginhawa, nawa ng inig suunay, mahigugmaay, nagdinan na magtingganay, hasta magiyang ilang mga pag-umangkon, dinagyod mag-ilanay. We know of, my God, families so rich with all the money in the world, naata na lang bahandin ang kwarta, pero nawa nila the love for each other, the family values. Oh my God. What could happen? Warning kita na, be careful. Nga kining salapi, for example, bandi ba? No? Dili ni atong alagaran. Kini angay mo alagad ka nato. Kani mo alagad diha ka nato. Serve us, dili kitang malagad ini. Dito pa ka sa Roma, nag-suri may ba, shopping. Iko nga, manira man na sila alas 12 niya, naisista ba, hando alas 4? Sunigan lang nino, matuog sila tibok hapon. Manira yun, ang negosyo di ay. Hibaw ka sa philosophy di na, nga kadang sista ito gina lang ito, matuog sila ba? Matuog na ba? Yung sila nga, kami, nanabaho biyami, no? Harap ka kwarta, nanabaho mi, harap makomportable among kinabuhi. Di mo minabaho tungod sa kwarta. Di sa kwarta. To have a happy life, comfortable life, with not for money, but comfortable life. Umao nga, ang rest nila, no, is so important. Dili kay trabaho ka, pangit talaga tungod lagi sa kwarta.
lisod kayo ng iso, no? Kung kini bitaw itong motivation, bitaw, no? Kanang kwarta na gyud, no? Mo serve ta tungod sa kwarta. Ako makupisal ko ninyo, no? Kanang makonsinsa jud ko ni akong struggle ako nis magkapare ba. Kano man ni nga kun na ganingon, nyo, the blessing nyo, sus. Na blessing gani, wala blessing man ka, na ikaon daghan na ba? Sus, mag-blessing na mo, napay na sobre na ba? Dagan blessing, akong tiil, dali kay kaduol, dali kay kalakaw. Problema gani, nyo, kanang, doon suok ba, ito, pakupisalon nyo, tiguang ito siya, basta bugatan sa kong tiil, eh. I'll tell you, kanang panahon, abot ganyan, I always tell myself, kasi ikaw ha? Kwarta rin mo, mga sabak ko sa gagalingon, because I am confessed, it's a struggle, human ko, naagi na. I struggle with that. Siguro bandos gulingon ako tao, ay, sus, pagkabait yun. Pero when we work for money, kaya huwag ganyan kwarta, ay, sus, sige ganahan. Dili kas gusto sa gusto sa sweldo, di tungod sa kwarta, then you don't work, di ka maatrabaho, pero di mo buhaton tanan. It's like that. We hope nga dili unta gina maog yun na, no? Yeah, again, let us be careful, ha? Bantay ta niini, no? Nga kini butang sa kalibutan mga igsoon, no? Di tadi gamiton to ba? Kining bahan di ba? Nga gamiton na to nga tong status symbol. Bantay ta, usay kito magdato ta, maghatag kwarta, dinang ito natay harong ingon ta, maitag barus katilingban, high class, imong cellphone, ngilingig kayo, na kay auto, dako kag bay, kag sanina, sus, tanan-tanan. Haron nindo tanaw sa katawhan. Kay status symbol man na siya. Uy, ka-class niya, anak tanana ba? Kuyaw kay na kung imong gamiton ang material na butang to show sa imong status symbol sa imong status kinabuhi. Peligro na siya. Kaya makalimod ka atong status symbol magison ang status sa pagkatao. Timan Pope President Pablo. No? Katong status na to kita, no? We are not, dili ta ingon siya, ang tao dili diha sa iyang posisyon. Ang status na to nga kita, timan anak sa Dios. Kita lawas ta og kalag. Mao nito kahim nato ni ana. Of course, ang material nga butang atong ginahanglan. Pero material man na mortal man na siya. Doon ang matay kalag nga immortal. So, ang ato ang tuga importansya gyud ang kahimtang sa kalag. Ya po pa sa Pablo nga rin, katiman ni ang status ito ha, status na to, kita iyata ni Kristo, giluwas ta ni Kristo. So, Kristiyanos ta, we belong to Christ, everything is in Christ. Iyata ni Kristo. Muna nga sa itong kinabuhi untag yun, ato agyo ipatigbabaw, puwang pa niya, no? Mamatay kita sa to ang tawhanon nga kahuyang, ganun naas tanan sala, kahakog tanan, ug magpuyo na tadiha sa kinabuhi ni Kristo, nga banhaw, puwang pa ni San Pablo. Ang atong status mga isuon, at least di tayo kalimutan ini, mga anak sa Diyos. Sa ulog patulog Diyod ang kasuulong sa piyesta sa Diyos Amahan. After humang Ebanghelyo ini, no? Usay po na sa Pablo, na usay go kita good tungkol sa insecurity na to ba? Kalimutan nga kita mga anak nita sa Diyos, doon natin amahan nga to sa langit. Usay po sa amahan na to. At status ingon ni ana, ang wata yung kabalaka, pupas Ginoo, kay you have a Father in heaven, nga nag-atiman nga ka nato, tanawa rin siya, ang mga langgam mo magpugas na kakaon. Ang mga tanong, maghabol po kayo siya lang sa nina. The Father will never abandon us. Muna itong status, mga ison, don't forget that. Don't forget that. Ug karon kita, finally dito maigo ni sa Ebanghelyo kung gitawag dos Ginoo, uy buang marisi. Buang kay puhong pa niya. Usay nakabuang ni. Kita hanagon nga
Padayon siya pangitag kwarta, no? Tanan yun. No? Wala sa kalimutan di ay siya somehow, no? Kalibutan kutob din ug dinhi kamatayon. Wa si pangandam ba? Nya nakabuang pagid ini taon na to. Na sa iyang mga kabtangan ay Ginoo na ilang kaugalingon. Akong kamalig, akong ganansya, akong tanan, ako tanan. Wag siya unang-huna sa gitaw-toy isikataw, sa pamilya, o sa uban o sa Ginoo. It's about himself. Kung makalimutan sa kaming igsuon, ha? Nga sa tanang sa mga butang sa mong kinabuhi, sa magrasya nimo, makalimutan ka diha sa imong isikataw. Tuti ate ka, why taong malipayan siya ng usay? Kaptangan nimo, usa nimo na, yak-an nimo na, kanon nimo na tanang. Buang ka. But if you have the wealth and you have somebody to share with, you're joyful. Malipayon ka. Malipayon ka. Mabitaw, nga kinita ng kaptang ihatas sa Ginoo, all the wealth in our worlds, ihatas sa Ginoo, una gyud mo siya, for the glory of God and for the service of mankind. Di ta makalimot, kanang ato ang talent, kini ato ang bahandi tanan. Di man di lang ni sa atong needs. Of course, ato ng needs. Pero di man kana gihatag na usab ang blessing nimo to bless others for the service good of others. Ug ang the glory of God. Iba ka glory of God, mga igsoon, no? Pangutana, tinuod ba na nga ang bahandi ni kalibutan na di madas langit? Ikamatay nimo, mawa pabilin ni kalibutan na? Tinuod ba na? Di na tinuod When you gamito naman ni for the glory of God, dili ay. Nay, kinsa ba din foolish or wise? Doon ko naibawaan nga, dato kaya na siya, bakit na natuwa, daghang sa kwarta. No? Kaya gusto niya yun nga, kinikwarta ba, muro magamit yun, bisag sa kamatayon na niya ba. Ano, pagkamatay niya, yan ko na yun. Ingon siya, pabuhat siya, iyang pansyon, dili yun pansyon, palasyo yun, sus! Kanang maato ko sa inventaryo niya, ang dagko kayo mga palasyo, muro ko sana na, aircon pa. Sarang Queen City ba na sa diya? Somewhere there. Grabe kayo. Kunya, gusto siya yun ngayong kwarta, baro magamit siya, patay na yun siya ba? Nagbuhat siya organisasyon, no? Ang tuyo organisasyon, mo gini, nga kinahal mo bisita sa iyahang pansyon. Doon na pa perdaim. Doon na yun. Unya, kinahal sa budget, milyon para pamisa. Wag yun. So, ito pa yung kwarta, sa patay na siya, ditso niya tanang na. Wapag isang kalimot, higod trying to suway siya, abot nga magamit niya po niya. Pero doon na yung datong hibawaan ako. Dato kay siya, hindi magbaon ng dato ba? Kaya di mo pa si Atab. Kugihan kay siya. Di man kapritsoso. Di man siya tigpaon. Kaya muna pa sa simple pagkatawa ba? Mingon ubang ta, kabuang ba di mo, kadato ni mo, di man ka, bati man ang auto ni mo, ganong, di man ka makuha na. Tuo siya, nga kinitawhana, buang kay wag yung gamita, yung kaptangan ba? Pero pagkamatay na niya, no? Nakuratan sila. Kadi ay, ang iyang wealth, ha? Nasud sa iyang gisud diya sa usa ka foundation, diin nga kini alang sa mga kabus nga estudyante, kabus nga mga igsuunan sa ospital, nga iyan tanang kwarta para sa pagtabang sa kabus. Patay na siya, tuwa na siya sa laing kalibutan, pero nada niya ang bahandi gyapon for the glory of God. Nagtabang gyapon siya sa bahandi ngadto sa langit. Mga igsuon, ikaw ako, unsa ka tanong? Wise or foolish? Buang o bright? Pili. Amen. Dagato ka sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Kabuha sa langit ug sa yuta. Ng Iso Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Wanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Virgen. Kisagil sugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus na mata ang ginulong.
Bikunsan sa mga minatay, susunukalo na banhaw, isaka sa langit, niligo sa tuo sa Diyos Amahan magkagagaong sa tanan. Ganito mabalik siya ng pahukom sa buhay o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, gabanhaw sa lawas, kinabuhi kayo. Amen. Maigsoon karon mag-ampo kita sa Dios nga atong Amahan. Namaangko nato ang matuod nga bahandi nga mao ay makahatag og matuod nga kalinaw ug kalipay. Umingon kita Ginoo, paminawa ang among pag-ampo. Alang sa usa ka kabus ug maalagarong simbahan nga unta ang mga nga naninguha sa pagdala sa mga tao ngadto sa Dios ang matuod nga bahandi ug sa pagpaila sa Dios ngadto sa mga taong nahisalaag, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong lideres sa panggamhanan nga unta gawas nun sila kanunay gikan sa sayop nga pangunahuna nga ang gahom ug bahandi mao'y maghatag og katagbawan sa ilang kinabuhi. Ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao nga nagpuyo sa usa ka kinabuhing miserable, nga mahatagan nato sila sa atong pagtagad ug panabang, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga adunahan nga ipaambit unta nila ang bisan tipik sa ilang bahandi ngadto sa mga kabus datong kaigsuunan ug nga makaplagan unta nila ang matuod nga bahandi, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na unta sa kanungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga batan-on nga magiyahan unta ang ilang dalan ug nga dili sila mahisalaag diha sa pagpangita ug kalipay, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga igsuon natong mihalina nga panalanginan sila sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, itugot na makaamgo kami sa kahuyang sa mga butang nga amo ang gisaligan sa kinabuhi. Kanunay isalig unta namo kanimo ang among bahandi, hangtod, karon hangtod sa kahangturan. Amen. Teach me to be generous. Teach me to serve you as I should.
Paampo kita kining sakripisyo dawaton sa mga magagagahong sa tanan. O Ginoo ang maluluyon, santusa kining mga gasa, itugot ang amua mga espirituhanong sakrifisyo, mahimo ka na mga gasa nga tunay alang kanimo. Kining ipangayo diha ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga mahan Diyos tunay magagagawom sa tanan. Ang matarong gayon, pasalamat kami kanimo kanuna ekstrang dapit. Nakita namo ang imong way kanutubang gahom, diya sa imong paagi sa pangluwas. Yan ikaw ron pagluwas ka namo. Pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Pamoy imong pagbuot na maluwas nga pinaagi sa usa ka sama ka namo. Isali ko sa tao ang pagighigala kanimo, panang tao mismo may nag-uli nini ka namo. Pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nag-aawit mi sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos, ginutuburan sa tanan ka santos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Ano mahimo kinalang ka namong lawas dugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siya agpaan, pasalamat ug mipikas, mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mampagi tapos sa panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik Handus nga mga pagabanaw ni Yesu Kristo naghalad bing pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Imo si Juan Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Igsuong nga mata magkaambis kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, ubang kanila amo kan daygog himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan.
Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanon ni malayos tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kristo ng ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ew tanaw mga salak, kanyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Kita managinig suunay. Kinikuri sa Diyos sa gawagtang sala sa kalibutan, mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo.
O Ginoo, pinagis pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat. Yatagan mo kami kabaskos kinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinagis sa imong gugma, andama kami alang sa kalawasan nga dayon, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Mga po kita alas mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, nagkasakit kamatayon sa krus. Pagtudlo ang betul sa pailo, diya sa kasakitan. Doon ka ang pangamuyo, na among gihalad alang sa masakiton. Pero nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian, kaamgo nga gipili siya, kamahimong santos. Ngayong kasakit, mahimong kasakit ni Kristo, alang sa kawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mga Ginoo Kristo, imong anak, nga buyog hari awang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ito pasalamat ng donors and sponsors, atong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar service. Atong choir, Kanta Sugbo. Atong offers, Gio Galieto, Tess Macias. Atong pilgrims, God the Father, headed by Dr. Josette Bacus. Ang Ginoo na kaninyo, ang langin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa na niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His words. Give thanks to the Lord all the day. Naminaw ba kong Monsignor ganina? Unya, of course, no? Anak mo yun, Monsignor, maayo man na siya mo sermon. Unya, karoon na ba nga, ito na bang hisgutan about the cardinal virtues? Nindot siya, nakahinumdum gani ko, nga, ang katututo ka bata ba dito sa Fatima, gipakita sa mahal nga birhen, nga ang mga kalag nga nahog dito sa impyerno, ingon sa dahong laya o kanang kung na bitong urag uwan bitaw patak sa uwan na nangahog sila dito niya ni adto dugay na dili jud ko katuo no nga mahitabo na ingon ato nga kadaghan ba des ka nga mga hog dito pero karon makatuo na ko kay perti mangkawat unya usara ba na dire sa kuan justice nga you do not covet your neighbor's property. I mean, kung sobra na diyo ka kadato, ingon pa ni Monsignor ganina, dagahan siya sinina, belongs na to sa pobre, dili na iya. Tumo sa ito nahitabo, no? Sa nang pertibang pangawat karon ba nga, lisod na gyud kayo siguro ang life poverty line na gyud ba mo na mangawat. Pero sister, balikan nato ang cardinal virtues imong gi-mention. Yes. Nakainomdom ko ba, so while I made a research unsa gini kahulugan aning cardinal, main ko nakarelate ko sa probinsyano. O so nakarelate po ko sa hustisya, justice. Usa upat man na siya ang cardinal virtues, no? Prudence, courage, temperance, and justice. No? Ang gasa sa fortitude, naman to sister, no? Yes. So, courage, kaisog. Maulagi na ang akong kuan, Nor, kanang innate kay nato ba kining atong mga kanang tendencies ba nga kalibutanon jud kaayo. Saon jud ka nato pag hunong ba ini ba kining atong mga tendencies ba nga kalibutanon kaayo kay pareho ining pangawat. Di naman siguro ta mangawat, no? Pero wa ta kay bago siya atong gikawat. Mas ingon si Monsignor, impossible. Tungod sa kadaghan sa tao, tungod sa daghang problema, murag, imposible na gyud nang way mangawat. Yes. Okay. Bisan pagdaghan parong balaod miingon nga sa una, lethal injection, usab man to panahon ni President Arroyo,
Karon bisag unsa na lang atong gisilot, naman gihapon ni daghan noon. Sayop Si magina. Monsignor na itong pangutana ni Monsignor, unsaon pagsanta ining atong kalibutanon kaayo nga tendencies. Kay di ra ba kuno madaang mga material. Ingon si Jud. Monsignor ganina. Oh, Jud. Kinsa daog sa boxing? Ipakyaw ni Truman. Kinsa nakadaog? Nadaog na ang boxing oy ngadto sa krus. Naman nadaog na sa Ginoo ang evil, devil, ang tanang kahiwian. Nadaog na siya. Naman ha? Nagdaog na siya. Kaya kung matigdan nimo kadunay cardinal sins, doon na sa cardinal virtues. No? 7 cardinal sins na asa mga virtues. No? Makita na nimo na ang kumbate sa kalibutan, sa yawa, sa evil and good is still there. Niya ang kumbate na astong kasing-kasing gani mga matiri mo nga na siya. Hinigiban sa yawa, mao ni katong gitaw sa ang cardinal sins, no? Ang gisgutan na ni sister. Tignan na to sa sloth, greed, tanan, baasad. Pero may counter masad sa greed na ang charity, no? Sa gitawag na to lust na ang chastity na inaagyod ang kumbate gyud. Naagyod ang satanan, no? Baru paria si prayer ni Saint Francis ba, but there is hatred, love, no? There is injury, pardon. Naana siya. It is naanas kumates sa kinabuhi. Pero nagdaog na with the grace of God, no? It's there. It's there. Muna siya arma sa mga yawa. Pero gidaog mo na sa Ginoo. So hibaw taong sa paghanong ni ana, good overcomes magyud the evil. And good, God is good. And the grace of the Lord is enough for us. Muna nga, maningkamod gid ta, magkupilita sa grace at Ginoo. Lay pagka nang gitaw itong naigo na ta, nang gitaw itong cardinal sins, no? Fatal ba na siya? Makapatay sa nakalag. There we have confession. Kaya na to na, no? Yeah, nga to, we should be aware, the Word of God fortifies us, strengthens us. Ang grasa Diyos kinahanglan sa kinabuhi. Gamiton to ang pulong ni Kristo, ang lawas ni Kristo, ang presence ni Kristo sa kinabuhi, ang prayer, all of this yun. We always naanak nato kada adlaw. Tempted to be angry, but then there is the goodness in us to understand. Naanak. So, the grace of God padaoga kada siya. But we have to be aware, aware that the fight is still going on. But we have to be trusting. Because if we have the Lord, nabunto na sa Ginoo sa cross, mudaog yun ang cardinal virtues sa kay cardinal sin. Amen.